Mayong gabi sa tanan nato nga mga kapaglaom, mga kaigsunan o mga kigalaan nga gasunod sa ato nga programa sa Takna sa Pagtuon. Kumusta kamo mga hinigugmang mga kaigsunan, mga higala o atong kapaglaom? Ako malaumon nga dinigabi una na anamon nakapahalunan mo pag-ayo alang sa inyo nga pagpaminaw o sa atong nga discussion sa atong nga lesson dinigabi una. Karon dirita sa atong pagtuon. Pero sa di pata mutuon sa atong lesson ni gabi na iduko sa natong ulo sa makadyot alang sa pagampo. Ginoo taga-imi sa imuha nga kaalam nya sa pagtuon namo sa lesson ni gabi na amo ning masabdan unya amo pud ni nga ma-apply sa among kinabuhi makapamalandong mi sa mga espirituhanon nga lesson nga angay namo makutlo niini nakapanag-ingnan sa among pagkinabuhi karon aron nga ang mga leksyon ni ini amo yung aplikar sa among kinabuhi sa matag adlaw. Amo ning yampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, dinhita karon sa ikalima nga lesson makaigsunan. So kung naamoy lesson, pwede po nga inyo haning tanaon aron nga magsunod kita sa ato nga diskusyon nga gadungaw pod sa ato nga mga lesson. Kung wa mo'y lesson diha, siguro naamoy mga gadget no kay ang ato karon nga panahon advance man kayo na atay lesson sa ato nga mga cellphone o mga iPad bahinoon nga ato pong mabasa sa matagabi. So ang lesson nato nining simana naguluhan The Wrath of Divine Love. So binisaya pa ni ang kasuko nga balaan ang kasuko nga balaan gugma og balaang gugma. Mula ginana pagka hubad sa Binisaya. Ang kasuko o Diyos nung gugma og balaang gugma. Unya nga ato nga memory text ato ning basahon atong makita sa Psalms 78 verse 38. But he being full of compassion forgave their iniquity and did not destroy them. Yes, many a time he turned his anger away and did not stir up all his wrath. So sa ato lang memory text, ato nang masabtan din nga ang atong Ginoo puno sa gugma, full of compassion, gugma, and forgive their iniquity. Sa ato pa puno siya sa pagpasaylo and did not destroy them. Gani sa kadako sa sala sa tao in the sitting sa katawan sa Israel ni atong panahon nga giila nga katawan sa Ginoo sa ilang pagpakasala wala sila gipapas Ginoo sa mapa wala sila gipahamtangan og silot sa Ginoo kundi gipasaylo sila sa Ginoo. Yes, many a time he turned his anger away. Ang iyang kasuko yan na lang gihiklin makaeksyonan, gipadaplin, and did not stir up all his wrath. Kay kung ang Ginoo yun may masuko, ug tinuod yun nga masuko ang atong Ginoo, nga pariho nato nga mga tao nga masuko, siguro wala na siguro tao din hining kalibutan na. Kay kung ako siguro Ginoo, o niya kapila ta makasala, kita nga tao, kadaghan ta makasala sa atong Ginoo, niya kung ako'y Ginoo, siguro dili na ko makapasaylo sa daghan nga sala nga gihimo sa tao ngadto sa Ginoo. Pero mas malipay ta nga ang atong Ginoo is a God of compassion, puno sa gugma o kanang actually kanang iyang gugma mysterious gyud kayo. Tungod kay kanang iyang dako nga gugma sa tao, kana bang without reason ba nga murag dili na reasonable og sa ato nga sa ako nga panglantaw nga dili na reasonable because ang tao grabe ang pagpakasala yet God iyahang gihigugma ang tao unya ang tao iyag yung gitinguha nga mabalik sa iyag yung gihimuan og pamaagi nga bisan ang tao hilabihan ka makasasala mabalik gihapon sa iya nga kiliran. Unya bisan unsa ta ka makasasala, iya gihapon ta nga ginapangitaan og paagi nga iyatang maluwas, iyatang gipasaylo aron nga mabalik yun ta sa iya nga sabakan. So
mura ba og maingon nato nga grabe gyud without kana bitawng mura og dili ma reasonable ba no? Mura makita nga di naman siguro ni reasonable ning gugma sa Ginoo. Pero ato makita din nga ang Ginoo nato he still has a reason nga ihatang gipakamatyan, ihatang gihigugma just to think nga sa paghimo niya sa tao, gihimo magutan niya in His own image. Kunya, if I will to imagine mga kaigsunan, sa paghimo sa Ginoo sa tao in His own image, paghimo yun niya ni Adan o ni Eva, it was a perfect reflection of God in the human flesh, si Adan o si Eva. So, marag anugunan siguro ang Ginoo gyud ba sa iyahang binuhat nga tao. Gani gi-describe si Ginoo nga ang tao mao gyud ang kanang muraba og kanang a truly reflection sa iyahang nga dagway sa dihang wa pa nahulog sa pagpakasala ang tao. So, dako kayo ang gugma sa Ginoo alang sa iyahang binuhat. All of us, wala ni pili o usa ka lang karasa. Kundili ang Ginoo nga higugma sa tanan nga rasa sa mga tao. Kay iya ning gihimo sama sa iya hagyud nga dagway. Now, diri sa ato nga lesson, atong makita nga kanang gipasantop diri nga ang Ginoo in all ages, sa mga katuigan, ang iyang karakter nga puno sa gugma, puno og pasaylo, og taas og kanang long suffering, no? Taas ang iyang pag-agwanta sa tuwa, taas ang iyang pag-extend sa iyang kaluoy sa mga katawhan bisan sa atong makasasala. Constant na gyud niya nga kinaiya in all ages. Kay dunay ubang mga theologian nga nagportray nga ang Ginoo in the Old Testament is a God of wrath. Ilang gitanaw nga ang Ginoo sa Old Testament, kuan man ni Ginoo nga puno sa kasuko. Kung makasala ang tao, iyang sunugon, ipakaon niya dito sa yuta, naabli ang yuta, gilamoy ang mga tao nga naghimo og daotan. So that is how they look at God as a God of wrath dito sa Old Testament. Unya ilang gitanaw nga karon din sa New Testament, lahi na ang Ginoo. Ang Ginoo gugma na. So kay ilang nakita nga si Jesus ni anhi dinhi sa New Testament, unya nagpakamatay alang sa atong sala. So now ilang gitanaw nga God in the Old Testament is a God of wrath, unya diri sa New Testament, ang Ginoo is a God of compassion. Pero kung ato yung tan-awon sa kinatibukan, ang Ginoo is really a God of love in all ages. Siguro ilalang gitanaw ang mao nga mga sitwasyon nga kay ang Ginoo nagpanis man ni adtong mga dautan, sama sa Sodoma o Gomora, sama sa rebellion nila ni Korah dito sa Old Testament, dito sa Genesis, nga gilamoy ang mga tao sa desierto, no? Ni abri ang desierto niya, gilamoy ang mga tao nga nagrebelde sa Ginoo ngadto kang Moses. But if we look at it kanang yung sa lalom nga pagpanglantaw, ang Ginoo is still acting on His love di adtong mao nga sitwasyon, because before God has kanang gahimo siya og punishment ni adtong mao nga sitwasyon, it goes to a kind of process nga ang maong mga katawhan gihataggan yun og chances to return to the Lord. Pero kay di man gyud sila mo return sa Ginoo, wala na gyud nahimo ang Ginoo, so that punishment nga nabat na nila gikan sa Ginoo, it was their own making. Ilahag yun tong kaugalingon nga binuhatan, mao ang naghatag nila og
silot nga gikan sa ato nga Ginoo. Because here in our lesson, atong makita nga ang divine wrath, ingon rin sa atong lesson in the last portion, accordingly, evil provokes God to fashion in favor of the victim of evil and against its perpetrators. Divine wrath then is another expression of divine love. So kanang Diyos nun nga pagkasuko, giingon rin sa itong lesson, is an expression of divine love. So nganong nahimo man ni siyang expression of divine love? Kana bang sama sa usa ka amahan nga kung ang anak nakasala, kana bang sa karaan nga pamaagi na to ginalatigo ang mga kabataan kung makasala, not because nga ang ginikanan wala na higugma silang anak, but because they love their child, aron nga mapantuning maong bata, aron sa pagkadako nini mahimo ni siya nga buutan nga pagkabata. So ingon ana ang idea. Pero kung gipicture nato nga ang atong Ginoo sama sa usa ka tawo nga nakasala iyang anak nga gikastigo nga walay kaluoy, muna nga mahulagway sa ubang mga theologian nga in the Old Testament God is a God of wrath. Pero makaigsunan, kung imong tan-awon nga ang usa ka mahan naglatigo siya ang anak, uban siya ang dakong gugma sa pagpanton, that is an expression of love alang sa iyahang mga kabataan. Nahimo man sa tang usa ka mahan, sa gagmay pa po na akong mga kabataan, manimba, pag adto na mo sa simbahan, usahay mga bata, magdagandagan, so naghimo mi og balaod sa panimalay, kaya kung musimba mi, kinahanglan magpuyo, unya kung magdagandagan sa simbahan, pag uli nila, naadayon sila'y corresponding kanang punishment. Unya, ang punishment nila, bunalan sila makaigsunan, unya ang bunal nga ihatag sila katulad pong usa katukog. Mahadlok man yung mga bata makita og bisag usa lang kabuk tukog. Unya, tawgon na yun sila. Unya, sultihan sila og unsa man to yung gibuhat dito sa simbahan. So, sumbunganay dayon sila nga, di si Kuan nagandagan na. So, naisabot, bunalan. So, bunalan og usa ka tukog makaigsunan. So ingon na ang pagdisiplina. So this kind of wrath nga atong makita dinhi sa atong lesson nga ang Ginoo is kanang nasuko usab, and this is what we call a divine wrath. Ingon na sad ang ato nga paghulagway nga ang iyang nga pagdisiplina sa tao, ang iyang kasuko sa tao, gipaagi niya sa sama sa paglatigo ba o pagpanis back, pero it was motivated with love. So, ang pasikaranan sa kasuko or balaang kasuko sa Ginoo, it was founded with love and justice. So, kung doon na may tao nga gitagaan o dako nga punishment sa Ginoo, or gipakaon sila sa gilamoy sila sa ani atong diserto, it is because their act of rebellion against God is too much, so that was equivalent to what they have done. So here we see mga kaigsunan that God is a God of love and justice. Unya nasuko pud siya sa evil deeds sa mga tao. Of course, God is not angry with people, but He is angry with the deeds of the people. So, in person, ang Ginoo na higugma sa tuwa, pero sa atong binuhatan, God is angry kung maghimo ta og dili maayo. So, the wrath of divine love. So, ingon na ang ato nga paghulagway mahigugma kong mga kaigsunan. Dinhi sa Sunday, grieve by evil. So, grieve by evil. Ang atong Ginoo, nasubo yun siya kung maghimo ta o dautan. Unya, tumas-tumas sa yun siguro ang pagdautan, muna nga ang Ginoo,
mughimo siya og action, but it was founded with love. If you remember mga kaigsunan, one time ang Ginoo ni bisita ni Abraham, unya mo adto ang Ginoo uban sa duha niya ka mga manulunda paingon dito sa Sodoma o Gomora. So pag-agi na dito ni Abraham, naistoryahan na si ang Ginoo si Abraham, niabot sa punto nga kung ay 50, kung ay 30, kung ay 20, kung ay pulo, o asa ba to taman? 5 man siguro to taman. So, dili sunogon sa Ginoo ang Sodoma o Gomora. So, ato nga makita dinhi nga ang Ginoo is a God of love and justice. So, dili ka silutan kung dili ka naghimo pod og daotan, pero kung matarong ka, of course na apog kay reward, blessing gikan si Ginoo. So expect nga kung maghimo ta og matarong, ubanan ta si Ginoo, hatagan siya magrasya og panalangin, and yet dili pod gihapon ta exempted sa mga panghitabo nining kalibutan na, kay kining kalibutan na gigamhan man gud pod sa kadautan sa mga katawhan. But we can expect nga atong Ginoo iyatang ubanan sa atong pagbuhat o matarong. Usahay ang paghimo nato matarong dinhi in an evil environment. Ang naghimo og matarong himuan og daotan sa mga tawo nga daotan. Pero ang atong buhaton magpabilin lang gihapon ta nga magkinabuhi nga matarong, kaya ang atong price, ang atong nga ganti dito ra man nato makuha maani dito sa ginharian sa mga langit nga kitang tanan nga mga matarong nga magkinabuhi mupaingon niya ang langit nun nga puluyanan. Dinhi sa itong lesson makita nato ang rebellion sa katawhan si Ginoo. As we see the people of God, example sa Israel sa karaan nga panahon, ikuha sila sa Ginoo dito sa Ehipto. Kay samtang dito sila sa Ehipto, pila ka tuig ang ilahang pagkaantos, ingon nga mga binihag, mga slaves, unya nagampo sila sa Ginoo, so gikaluyan sila sa Ginoo, gipagawa sila. Dayon sa diha nga nigawa sila, nag-alagad sila sa Ginoo, so giubanan sila sa Ginoo dito sa kamingawan, daghang mga miracles nga gihimo sa Ginoo. Dayon noon sa hitabuan, nag-rebellion na po sila dito, gisilutan sila sa Ginoo, nibalik na po sila sa Ginoo, hangtod nga nalabot yun sila dito sa yuta nga saad. Now, ato makita din nga kung ang tao makasala, niya mo balik sa Ginoo, iyahatang dawaton. So, inganana ang atong Ginoo, kung makasala ta, muduol ta niya, makinulsul ta sa itong makasalanan, iyahatang pasayloon. Pagkasala na po nato, mubalik na po ta sa Ginoo, maginulsul ta, iyahagyapon tang pasayloon. So, ingunana ang sitwasyon nato manghinigugma kung makaigsunan. I guess that is in Proverbs, nga 7 times a righteous will fall, but the 7 times also ang righteous mubangon. This suggests nga bisag kapila ta mo mahagsa sa ato nga pagkinabuhi o pag-alaga diha sa Ginoo, matumba man ta, pero mubangon na pud ta, dawaton ta sa Ginoo. Matumba ka, mubangon na pud ka, pasayloon ka sa Ginoo. And this is what happened to the people of God. Nga ang katawan sa Ginoo, nibiya, nagrebilde sa iyahak, nagsimba sila mga Diyos-Diyos, unya sa diha nga niabot nila ang opresyon, ang mga laing mga nasod, mukapture sila, himon silang binihag, maghinulso na po sila ang sala, tawag sila sa Ginoo, luwaso na po sila sa Ginoo, then again, magpakasala na po ang katawan sa Ginoo, then luwaso na po sa Ginoo. Nahimo ni siyang murag cycle ba? As we look at into the story sa Old Testament nga, ang katawan sa Ginoo, magpakasala, dayon bihagon sila, dayon tawag na po sila sa Ginoo, luwaso na po sa Ginoo, unya alaga na po sila, unya kay dako man ang panalanginan man sila sa Ginoo, maayo ilang panginabuhi, makalimot na po sila sa paglagad sa Ginoo.
dayon mabihag na pud sila. So ato makita din nga ang katawan sa Ginoo ingon ana ang dagan sa ilang kinabuhi. Cycle ba? So kunya ato pong makita nga every time nga ang mga katawan sa Ginoo makasala, mabihag sila. O every time nga maghimo sila og matarong, luwason sila sa Ginoo og panalanginan ang ilahang nga nasod. So ingon ana atong makita. So maghimo kag daotan, mabihag ka. Maghinulsol ka, luwason ka sa Ginoo og panalanginan kaniya. Now, atong makita nga ang Israel sa kaniadto samtang mag-alagad sila sa Ginoo, ubanan sila sa Ginoo og panalanginan. So the up and down of the kingdom of Israel in the Bible times, mga kapaglaom, depende sa ilang spirituality. So kung maayo imong relasyon sa Ginoo, maayo ang ilang relasyon sa Ginoo, maayo pod kayo ang dagan sa ilahang nasod. Pero kung ang ilang relasyon layo sa Ginoo, ila pong ma-experiensyahan ang mga distraction, ang mga pagsulong sa uban nga nasod batok sa ilaha. So, kung ato nang i-apply po sa itong kinabuhi, is it also possible nga ang up and down sa itong kinabuhi because of the lack of our spirituality, nakulang ang ato nga relasyon nga sa Ginoo. So this is very important, no? Nga ang cycle ba? Ang cycle nga atong makita. And yet, ang atong Ginoo is always a forgiving God. Muna inindutid kayo. God is a forgiving God. Iyagyutang gikaluyan. Iyagyutang gikaluyan. Makasala, gikaluyan, ipasaylo, gi-restore, makasala, gipasaylo, i-restore sa Ginoo. So, ingon ani ang cycle. And I think, in the same way, mo po ni ang nahitabo sa ato nga panahon sa mga katawan dito sa Israel. Now, I would like to share with you sa theology of forgiveness. Sa Bible, ang tao nga makasala, ipadayag diri sa Bible nga kung ang tao makasala, kung maghinulson ang tao, that is in Isaiah 1:18, bisan unsa pa kapula sa atong mga sala, kung maghinulson ta sa atong mga sala, limpyuhan na si Ginoo, mahimo na nang sama sa usa ka puti nga balhibo sa karnero. So bisan unsa ka pula, bisan unsa ka itom sa atong nga sala, pero kung maghinulsol ta sa atong mga sala, muduol ta sa Ginoo, iyahan ang limpyuhan. Mura na ka og kanang puti og sa bisti pa na, mura na ka og gabisti og puti nga iyaha kang gipasaylo. So mao na ang theology of forgiveness, nga kung mangayo ka sa imong kapasaylohan sa imong sala sa Ginoo, unya you ask the forgiveness in the name of Jesus. Si Jesus nga nagpakamatay dito sa cross, ang iyang dugo nga giula, moto'y mukabir sa atong pagkatawhanon, unya ang ato nga pagkatao nasuluban sa bisti sa pagkamatarong ni Jesus. And that is the robe of righteousness. So, every time nga mga itagpasaylo, God will forgive us. Kanang sincerely yun nga, pagpangayo og pasaylo, ihatang suluban siyang bisti sa pagkamatarong mga higugma kung makaigsunan. Unya, sa diha nga, ihatang bistihan sa iyang bisti sa pagkamatarong, pagtanaw sa Ginoo, usa na ta ka tao nga putli tungod ni Ginoong Hesus. So, here makaigsunan, atong makita nga, ang atong Ginoo, masuko man siya, pinasikad sa iyang gugma, ngadto sa tao, nga iyahang gipanton, nga iyahang gisilutan, pero ang iyang gugma, atong makita, and it is by His righteousness, nga iyahatang gihukman, sa pagkamatarong. So, ato makita nga God is really fair. Fair gyud siya sa iyang pagpanton sa tao, sa iyang pagpanis. Kay kung unsa may dangata nato,
ato ng desisyon dili na iha sa Ginoo. Kung galing mupaingon ta sa impyerno magkaigsunan, dili na tungod kay ang Ginoo dili ganahan nimo. But it is because of your own free choice na dili ka mudawat sa Ginoo, dili nimo dawaton ang sacrifice ni Jesus dito sa cross, mo na hinungdan nga dili ka makasulod sa ginharian sa mga langit. And God is grieved over evil, mga kaigsunan, sa sala. So, muna nga gi-remind ta din sa atong nga lesson nga ang Ginoo is long suffering, ang Ginoo is kind, ang Ginoo is love. Nga kung buduol ta sa Ginoo, He is full of compassion, unya ihatang pasayloon. Munang giingon sa atong memory text nga being full of compassion, forgive their iniquities and did not destroy them. Imagine, and yet many a times He turned His anger away. Yang biyan gani yang kasuko. Now, God is a God of justice. Tanaw ninyo ni sa ingon ani nga panglantaw. Ang Ginoo is a God of love and God of justice. Kay God of love man siya of justice, dili ang Ginoo iyahang sa ato pa na mga nasultihan karon, dili niya ihawsyaw ang iyang justice. Kanang kasuguan sa Ginoo that will stand forever. Diba? The moral law, the 10 commandments, that will stand forever. Yeah, that is a law of God that is witness against us kung maghimo ta og dautan. So, because of the law, makaplagan ta nga makasasala kaya nagsupak ta siya nga kabubuton. Pero atong makita din pagkadako sa gugma sa Ginoo alang sa matag usa kanato, instead nga kita ang bitayon dito sa cross, instead nga kita mo receive sa penalty of sin ngadto sa kamatayon dito sa cross, ang Ginoo iyang gipadala ang iyang anak aron mo'y magpakamatay alang kanato aron makabaton kita og kaluwasan. So tanaw nato ni ani nga pamaagi. Kita nangingon ng Ginoo sa diha nga kamo Adan og iba mo kaon sa prutas mamatay gyud mo. Pero sa diha nga nagkaon sila wa man dayon sila namatay. Automatic kung tato nga sila gyud mamatay ni atong panahon na. Now if you read inyong basahon ang Genesis, ang Ginoo ni adto gipangita si Adan og si Iba nga nakasala, nagtago. Unya ang Ginoo atong ilaktod-lakturo ng pagistorya makiigsunan nga iyang gibistihan si Adan og si Iba sa panit sa karniro. Kay nagsuot man to sila og dahon, nagtabon nagtahi sila og mga dahon nga ilang gisuot sa ilaha nga pagkahubo. Sa diha nakita nila nga human nilang pagpakasala, nakita nila nga hubo man na isla. So, nagkuha sila og fig tree, ilahang gitabon silang lawas, gitahi. No? So, pag ato sa ato nga Ginoo, ipangita niya, iyang giilisan og bisti sa karniro si Adan og si Iba. Now, ato makita din nga dito sa Genesis, ang Ginoo nagpatay o nag-ihaw og karniro aron nga si Adan og si Iba mabistihan nga dili na hubo o dili magudputo tanawon tong dahon kay mangalaya man. So you see, so dito panahon na sila na jud unta toy angay mamatay. But we see ato makita nga naay karniro nga gipatay dito sa tanaman sa Eden para lang yun nga matubo si Adan og si Iba. So but that was not enough. Kay ang karniro dili siya supisente tungod kay dili siya usa ka balaan ikumparar nato sa dugo ni Ginoong Hesus nga giulat niya dito sa cross. Because what Adan and Eve nga gihimo nila, ang pagsupak nila sa sugo sa Ginoo, it was an act of rebellion. It was an act of rebellion against the holy law of God, and the only thing nga could appease nga ang maong sala nila mahatagan og justice, mabaryan ang ilahang sala. So it must be paid in the blood of the lamb
nga walay sala, and that is Jesus, who is the Lamb of God, nga miyanis kalibutan, nga maoy mihatag siyang dugo aron mapasiguli kita ngadto sa Ginoo. So imo makita ri that God is a God of love and justice, nga siyang gugma sa iyang gihimo nga tao, sa iyang dakong gugma niya sa tua, iyang gipadala iyang bugtong anak magpakamatay kay aron ang sala nga gihimo ni Adan og ni Eva mabayran, og ang bayad ni anak mao ang dugo ni Ginoong Hesus. Now, inyo ning masabtan makaigsunan, diha sa Middle East, sa mga Muslim countries, doon na sila gitawag og blood money. Kung makasala ka, unya ang imong sala dako, unya kanang maong sala equivalent sa imo nga kinabuhi, dapat patyon pod ka. Kaya na naman ang balaod, kung unsa kadako ang imong sala, mao pod na ang imuhang ibayad. Kung nakapatay ka og tao, dapat pod patyon pod ka. Pero in some practices dito karon sa Middle East, kung makasala ka, unya mahangyo ang gobyerno na pwede nga lang baryan sa kantidad. So, o dako nga kantidad, equivalent sa imong crime. So, mo na gitawag og blood money. Kung musugot ang tagtungod, so baryan ang katong imong napatay, baryan og blood money sa pilay kantidad nga ilahang gidiman. So, mo na gitawag nato og blood money. Kaya nga naman, kinabuhi man to imong giutang, ikaw unta mo ikaw may nakapatay, patyon man unta ka, so gibaryan og pila ilang gipangayo, so napasig uli. Wala na dayon mo, murag na-reconcile na mo. So ikaw nga nakasala, na-counted na ka nga forgiven. So kita nga nakasala, we are counted forgiven by the death of Jesus. The blood of Jesus is the blood money nga gibayad sa sala nato sa pagsupak nato sa kasuguan sa Ginoo. So sa sala ni Adan og ni Eva, gibaryan sa blood money sa dugo ni Jesus Christ aron nga mapasig uli ta. Now atong makita nga love and justice naagyon makaigsunan, sa atong nga lesson diri sa Sunday, the God of the Bible, the God of the Bible loves justice and hate evil. So, love and justice, di yun mabulag mga kaigsunan, love and justice. Ang Ginoong gugma, unya iyahang gihatagan og insakto nga hustisya. So, dili nato maakusar ang Ginoo nga God is injustice, because siya mismo naglukat sa atong makasalanan in the blood of Jesus. So inaana kanindot ang ato nga Ginoo, who is a God of compassion, who is all suffering, iyahang gihatag iyahang kaugalingon nga kinabuhi aron nga ma-reconcile ta ngadto sa Amahan. So it was kana gyud ang Ginoo nasubo gyud sa daotan, kay it cost His only begotten Son nga maoy nianis kalibutan to pay the penalty of sin. I hope inyo nang nakuha nga punto makiigsunan diri sa ato nga panglantaw sa ato nga lesson. Daghan mo sigurong makita pa nga mga illustration dinhi sa ato nga lesson sa adlaw nga Sunday nga ang Ginoo nasubo gyud sa pagbuhat og daotan. Of course bisan kita nga masubo tanok kung naay daotan nga maghimo nga mag-oppress sa atong isig ka tao, that is not the ideal thing. Unya kanarabang atong pag-oppress unya sa uban nga mga tao, mga higugma kung makaigsunan, kung dili ang tao maka-revenge sa tuak, kay wala po'y kapasidad nga mo revenge, isalig na sa Ginoo, ang Ginoo na mo balos para sa tao nga matarong. And it is usually mo na mahitabo kay usahay kini mga matarong, dili ra gyud pod mo himo og aksyon kay mahadlok. Mo punay usahay nga ang kadautan sa kalibutan musanay kay ang mga righteous yung mga tao
dili mo barog sa kamatuoran. So this is also another idea nga atong pamalandungan nga ang mga tao nga mga matarong dili lang punta mo sugot nga himuan tag injustice na may balaod na to sa atong diri sa ato sa kalibutan. So nya nagsunod man po na og unsay matarong pwede ta nga budangop kung undunay mga injustice may tabo sa ato nga kinabuhi. But it comes to God, mga kaigsunan, we are going to see Him as a God of love and justice alang sa matag-usa. O sa tanan hitabo nato sa kalibutan, kung doon na may punishment nga gihatag si Ginoo sa usa ka nasod, sa usa ka lugar, it is out of His compassion and love to deal sinners aron nga makarecognize sila that there is a God in heaven. Dirita sa Monday, God is slow to anger. Ang Ginoo slow sa to pa dugay no, slow to anger. And we see the story of Jonah. Si Jonah atong hibalan si Hunas gisugo si Ginoo nga adto ka sa Ninibe pagwali. Unya after 40 days magwali ka didto. Inanimo nga maghinulsol sila masala kay kung dili sila maghinulsol laglagon sila sa Ginoo. Sunugon ang maong syudad sa Ginoo. Atong hibalan nga si Hunas midagan. Eventually si Hunas bisag giunsa niya pagdagan, he find himself nga tuwa ra gyapon sa Ninibe. Kay bisan og gihulog siya dito sa dagat, kay paingon siya sa Tarsis, atong nakita nga gilamoy siya sa isda, gibuga siya dito sa sa Ninibe, and then he find himself preaching. Iya yung gisusuroy ang maong siyudad. God will bring judgment to these people kung dili sila maghinulsol. Umani og wali atong hibalaan nga misaka siya sa bungtod kay nagpaabot siya nga sunugon si Ginoo ang siyudad sa Ninibe tungod kay daotan. But we know nga ang maong siyudad pagkadungog sa hari, ang mga tao nakadungog sa maong mensahe gikan sa hari og sa tanan nga mga tao didto naghinulsol sila masala. Nagampo sila sa Ginoo. Ang hari gani og ang mga tao nag-order ang hari nga magbutang sila og kanang abog sa ilahang kanang unsa ni butangan nila og unsay ngalan aning kanang bitawng kanang nagluto kanang bitawng lungag bitaw ta makiigsunan kining abog yes kanang abog makiigsunan ilang gibutang asis gibutang nila sa iyang ulo. Ang hari nagtangtang siya sa iyang yang gwapo nga bisti, nagsuot siya og saklot. So gimando gito niya tulo ka adlaw nga puasa bisan pa ang mga hayop wala gipakaon. Pero si Hunas makiigsunan nagpaabot siya dito sa bukid nga sunugon sa Ginoo ang maong siyudad sa Ninibe. So suko siya sa Ginoo. Ngano nga Ginoo ngano wa nimo sunuga. So muna ang iyang attitude mga kaigsunan. And we know the narrative nga samtang tuwa siya dito pag mata niya pagabuntag pasilong siya niya tong vine o niya gikot-kot sa ulod niya nainitan siya suko siya. So ingon ang Ginoo nganong masuko man ka nga anang vine unsa ra may bili ana. Pero ni ay daghang mga tao sa Ninibe nga dili makaila og unsay tuo og wala diha sa pagkinabuhi nga matarong unya nagkinungsol sila nganong dili man nato sila pasayloon. So ingon ana ang narrative no. So makita nato dinhi nga God is a God of long suffering. Nga kung ang tao bisan og grabe iyang pagkadaotan pero kung mobalik yun siya sa Ginoo unya ang tao is really kanang repentant, sorrowful sa iyang gihimo, God will forgive us mga inigugma kong mga kaigsunan. Unya lagi akong ikasulti ninyo nga kung pasayloon ta sa Ginoo, gi-counta niya nga mura na og walay sala mga kaigsunan. Ingon na ang atong Ginoo. Pero kita kung makasala ta sa atong isikatao, timan ana, ipasaylo ka pero gitimanan. Pagkasulan na po ikaduhan nimo, Brad, ipasaylo ta ka, ikaduhan na nining sala sa nimo nga gihimo sa kuha.
Brad, nakasala na kay ikatulo, dili na ka nako pasayloon. Pero ang theology of forgiveness, pagka nga itong pasaylo si Ginoo, clean ka siyang atubangan. So every time makasala ta, mga ita og forgiveness sa Ginoo, gi-count ka niya nga wala na sala. Pinaagi sa robe of righteousness nga isuot nato, isuot ni Ginoong Hesus para sa tuwa nga moaperta nga forgiven, righteous sa atubangan sa Ginoo. So God is slow to anger. Unya, ang anger dinik sa Hebrew pa ni makigsunan, kung i-translate ko nato ni kining long suffering, slow to anger and long suffering, lungnos ko ni makigsunan, taas og ilong. So ang Ginoo ko taas og ilong nga dugay nga masuko. Pero kita makigsunan easy ra ka itang masuko, but God is a God who forgave. Unya here ato makita ang duha ka rason ngano nga si Jonah suko gyud guys siya sa mga Assyria, no, sa taga Ninibe, kay grabe po ang gihimo sa Ninibe sa katawan sa Israel, sumala sa ilang history. But ang Ginoo nag-ingon o iyang gipasantop ni Jonah nga ang Ginoo is a forgiving God. Nga kung kita usab magatawan sa Ginoo bisag na nakasala sa tuwa nga bugat-bugat, but we must be like God nga kita muhatag og pasaylo unconditional bisan pag unsa ka makasasala ang tao. So I think makigsunan you have considered this very important point nga ang Ginoo gipasaylo ta niya without condition, and this is also what God wants us. Nga kung naay makasala nato, ato pong pasayloon without condition. And this is what God would like to teach Jonah. Forgive the Ninibe, forgive them sa nakasala sa inyo ha, and don't count it kung kining maong mga tawhana maghinulsol na. Makigsunan na kulang na ang ato nga panahon, akong lauman, nga kining ato nga lesson nga gitun-an, nakahatag ni og gamay nga espirituhanon nga lesson nga atong nakatunan ni gabi una, og siguro as you read our lesson na pa mo'y dugang nga makatunan niini. Mag-abot na sadta karong umaabot nga Miyerkules o sa Biyernes, ang Ginoo magpanalangin kanato og ato ning siradaan pinagi sa pagampo. Ginoo, niini nga gabi una, salamat kayo nga ikaw nag-uban kanamo sa takna sa pagtuon. Daghang mga espirituhanon nga lesson nga mong nakatunan dinhi Ginoo, himuha nga kini nga lesson ma-apply na mo ni sa mong kinabuhi. O karong gabi akong giampo Ginoo nga ang imong grasya panalangin imong ihatag sa matagusa nga nagasunod niini nga programa, ang imong kaluoy, ang imong panalangin imo gayong ibubo nga kanila. O panalangini ang sunod nga programa nga maminaw na sad ang imong mga katawhan sa mensahe sa pulong, kini usab maghatag pa nila og dugang usab nga kaybalongan ha kanimo. Salamat imo tubagon namong pagampo amo ning ipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.